Buntag sa tanan among first stop sa Bisikleta Eglesia. Ano siya guys, Our Lady of Miraculous Medal. So, padulong na po mi karon guys sa second stop namo. So, going na mi karon, mao ni karon ang among second stop, ang Santo Niño Parish Church. Ani karon ang among second stop. Tanan guys, among adtuan tanan sa Butuan City lang. So, mao siya ang Santo Niño Parish Church. Karon going na pud mi sa among third stop. Among third stop is going to Paradise Village or Paradise Subdivision. So, maani siya guys ang Our Lady of Fatima. Maani siya guys. Located hapon siya sa Butuan City. So, maani siya ang among third stop. So, ang among fourth stop guys, going to Ambago. Butuan City gihapon siya guys. So, among fourth stop is in Ambago Catholic Church. So, mani siya guys. Ang Ambago Catholic Church. So, mani siya ang among fourth stop sa among Bisikleta Eglesia. Then, ang among next stop is going to Barangay Holy Redeemer. So, mauna ni siya guys ang among sunod. Going na mid there ang Mother or our Mother of Perpetual Help, which is located in Holy Redeemer, Butuan City. Ano siya guys? Our Mother of Perpetual Help. Ang among fifth stop sa Bisikleta Eglesia. So, kauban din ako guys ang akong mga kaubanan sa cycling, ang Butuan Cardio Cycling. So, ang among next stop, which is the sixth stop, mao ang going namin dito karon. Going namin sa among sixth stop, mao ni ang Birhen sa Kasila, which is located in Barangay Bading, Butuan City gihapon guys. Ang Birhen sa Kasila Parish Church. Wapa ni siya mga church guys kay air conditioner. So, our seventh stop is in going to kuan mi guys, pabalik. Okay, mani pabalik ni. Mani ang Immaculate Conception. Mani ang among seventh stop. Gwapo gihapon ni siya nga church guys kay dako kayo ug hawan. Nya safe ang tanan. Kay nakakuan siya, nakabakod or naka-fence. So, muna siya ang among seventh stop. Kaubanan ako gihapon ang akong mga cardio cycling from Butuan City. So, muna siya ang among seventh stop. Then, kahumanan ni guys, going na pod mi sa among seventh stop. So, kanina ni, mga ni among seventh stop guys, ang San Vicente Catholic Church. Dapin siya, San Vicente Church. Actually, duha ang among adtuan karon sa San Vicente. San Vicente Parish. Ano siya guys? Within the highway na siya guys. In Butuan City gihapon. Within the highway. Ano siya guys? Then, ang next stop na mo, same lang gihapon, San Vicente siya guys, pero
sudlunon siya. Sudlunon siya. Kani, mo na ni siya. Ang name sa church ni San Vicente Ferrer Parish Church. Muna lang church guys sa sulod. Kana. Muna ang among yan, San Vicente Ferrer Parish. Muna yung among 9 stop man siguro ni guys. Okay. Then next is Holy Cross, which is located in Ampayon, Butuan City. Holy Cross. Muna yung among 10 stop. Holy Cross Parish. Siya guys. Then, ang sunod is 11 stop na mo is going, pabalik namin sa sentro sa Butuan City guys. Kaya mo siyang gilibot. Pabalik namin. Ang among pang 11 stop dito, pabalik. Mani siya guys. Ang among pang 11 stop, this is in Alvula Village, which is St. Jude Sadeos Parish. Guys, ano pang 11. Pang 11 na mo ni siya guys. St. Jude Sadeos Parish. So, siya guys. Ang among next stop is going to kani Alvula man ni. Padulong na po may Baan guys. Baan, Butuan City. Barangay Baan. So, mo ni siya ang Saint Ezekiel Parish Church. So, mo na siya guys. Ang among pang 12 Saint Ezekiel. Then, ang among pinaka-last guys na stop is ang pinakadako nga church sa Butuan City. Ang St. Joseph Cathedral Parish Church. So, maogi na siya ang center of Butuan City. So, mga siya guys. Thank you for watching. Thank you God na naamong na human ang 13 churches. Salamat kayo Lord na we are safe nga nahuman mo ang among Bisikleta Eglesia. Thank you Lord. Bye-bye. Mumwa. Chup-chup. Mumwa.